Ito ba nung sa manimong kanding nga di manimong kaog mga kamunggay gani. Arti mga kain eh. Problema kay ko kay nagtotoy na bali na nasliog. Di ba mo tunob aning yuta? Hilas kayo. Hilas ko ni kong kanding. Saan nato ning kandingan eh? Nga ikaw. May plano ni man. What if kaning kanding ako ibaligya kay di na mo tunog og yuta. Arti kayo ding di na pud mo kaog dili litos. Uy, lingi sa diri. Ayaw na ibaligyan ning kanding kabulong barato na ning kanding ro. Nay mo paswap ani. Paswap pa. Sa butoy paswap mo dani. Di ko gana di po kuno kumukuha na ano. Pati kayo iswap ni kong kanding hybrid ni kong kanding oh. Unay mo swap ani German dog ah. Puni pa. Swap na gwapo guys, ipog pangisog puning buang pod. Saan kung ito yun, uyang nga na kong bigyan, marang diditok na ning ito yan eh. Swap ko no? Kanding swap? Pwede man siguro ni. Pero mas lugi mo kay animal lang. Mura po mas tao ng kanding kaya sa iya. Pero sige, goods na guro na. Sige, paswapan ninyo niya. Lagay paswap di bay. O di paswapan kay di na hila sa kay di mo tunog og yuta. Arti pud kayo. Aw, og swap ra hisgutan nimo bay. Gwapo rin yun aw. Kuani gikag Japan eh. Ni agi ni China yung ni tabok ni Squan Pacific Ocean ba yung nilabang sa panyari dire. Kitaw kanas lasang ba BB Wolf. Pero matay mo giswap ni mas lugi man kuani kay mas mura pa nigtao gani kaysa nimo. Tay, induta jud ni iro kiuta ba jud to. Diyan ni BB Wolf. Kiuta oh. Kiuta jud ni iro. Matay darag iro taro grasa ang matahan niyo nabuta na ka. Usagot ni kay mo ibaylo. Binuang sa kiuta jud. Bro man ang imuha oy maram kag kanding gani. Say kanding. Dun mataas daw. Matuwa gid ay mura gid kag kanding gid. Tul. Ay sige inana god kay. Oh, bitaw. Sige na kay paswapan na ako ng kanding oh. Dako ba kay ni kanay mo gamay kayo. Musugot ra ko kay gikan ba na sa tong asa to sa gikan pang iruan. Japan, China man daw. Oo. Gwapo na kay hybrid ba. So man iswap mo na dili kay mula ka ko. Iswap na ko ni kay gwapo kay kakamor kag iro. Usa mo swap na ka sa kanding dili. Maghinaway po ka nga naglibong kay kog ahay kanding ana kay maamog nang kanding. Hinaway buang marpo gwapo pa niyang mura mo kay iro yung gikusan. Usa mo swap ka dili. Sila magag panghinaway. Pag iswap lagi ko awan niyo mura man kay mas gwapo pa nimo awan check the product. Asa ko no? Na dili. Naunsa man ning iko ani? Mo ni kuani mo? Sus naunsa man kay nga mumin design niya ug adto ni sa Chinese kay kami sa ning pugdul niya ug sa Japanese nga design kibul. Unsa man kamo hybrid kay ni sa man swap ta dili. Dali sa diri kay lang tawa sa kanding kay guwapo kayo pero arte. Kanding. Darag kanding oh. Dali mo tungkol. Dali. Kay kuno face lang daw. Gunitin ning kung ako ang BB Wolf. Ay sa kuha kay Tagano ko kag-leksyon ani kong kanding. Arte kay ni pero usa man sigir kag kugos ani di man mo tunog diuta. Kining muning kandinga? Dili kani daw kani ba kani. Mas gwapo bang kuning muning kanding got? Ay sig pangaway mi. Ay ako kay baligya na. Kagwapo kanding na, gwapo igsungay yo. Sumang nami tutoy ni. Wagani kong ingon nagikan is Africa. Africa mi la. Bantog rang itom. Matay dara di ay. Ang kabantay kasi imil ka to bang kusog kay attack speed Kari maunis dia mo isa mo kanding ako siyang giuwag ay si binuang dia babe ako ga raw kanang kanding kagwapo biya kayo arti kaya di gumunto no buyo tama kung gusto ba mga arti magali sana lang mo mag swap man guro swap usa na ni dalon ko ni asa man ni oy Ay, ako utol ay si kanding darag kanding naunga ko daw darag kanding matay buang ka sige ayaw na palayo sa kay pandi ka malang kanding na unsa man ka
Sige na, tatam, uli na Dali tatay. na, dali na. Puray, dalaan yung Asa baby mo wolf. lagi, dali. Natin mo. Agoy kabug ata. Age, matay huraw-huraw ingon kay arte. Kih, animal oh, marag na scam ko sa mga animal. Nangihi pa. Ay, tunog og yuta, ingon sa imo tunog yuta kay arte. Adi ko sugot nga ni, iuli na ako ning buangan ni. Tay, alkansi ko ato kung baby wolf nga. Gikas Japan ya midin China. Sugwapo pa to atong gaswap na ko ani, maram ni ti mao ginaw ko matay. Wag gid maglayo.